chapter 18 verse 20. Si Jesus mitubag kaniya, ako misulti sa dayag ngadto sa kalibutan. Ako kanunay nga nagatudlo sa sulod sa sinuguga ug sulod sa templo diin ang mga Hudiyo kanunay nangadto ug sa tago ako walay gisulti. John chapter 18 verse 21. Ganong nangutana ikaw kanako nang pangutan kanila nga nagkadungog kanako unsa ang akong gisulti ngadto kanila, tan-awa sila nahibalo unsa ang akong gisulti. Chapter 18 verse 22. Ug sa diha nga siya nakasulti na sa ingon, usa sa mga opisyal nga nagtindog didto misagpa ni Jesus pinaagi sa palad sa iyang kamot nga nagaingon, tubagon mo ba sa imong mga ang labaw nga pari? John chapter 18 verse 23. Si Jesus mitubag kaniya, kung ako nakasulti og dautan pagpamatuod sa dautan apan akon maayo nganong gisagpa mo man ako. John chapter 18 verse 24. Karon si Anas mipadala kaniya nga ginapos ngadto ni Caiphas ang labaw nga pari. John chapter 18 verse 25. Og si Simon Pedro mitubag og nagpainit sa iyang kaugalingon. Busa sila miingon ngadto kaniya, dili ba ikaw usa sa iyang mga tinunan? Siya milimod miini og miingon, ako dili mao. John chapter 18 verse 26. Usa sa mga sulugon sa labaw nga pari ingon sa kahabanay niya kang kinsang dalunggan na giputol ni Pedro nagaingon, dili ba nakita ko ikaw didto sa tanaman uban kaniya? John chapter 18 verse 27. Unya Simon Pedro milimod pag-usab ug diha ang sunoy mitugtugaok. John chapter 18 verse 22. Unya gidala nila si Jesus gikan ni Caiphas ngadto sa takathawanan sa hukmanan ug kadto sayo ug sila mismo wala miadto sa sulod sa kahawanan sa hukmanan basin sila mahugawan apan aron sila makahimo sa pagkaon sa pagsaylo. John chapter 18 verse 29. Unya si Pilato migawas ngadto kanila og mingon, unsa ang sumbong nga gidala ninyo batok nining tawhana? John chapter 18 verse 30. Sila mitubag og mingon ngadto kaniya, kung dili pa siya usa ka kriminal, kami dili unta mutugyan kaniya ngana kanimo. John chapter 18 verse 31. Unya mingon si Pilato ngadto kanila, kuhaan ninyo siya og hukmi siya sumala sa iyang balaod. Busa ang mga Hudiyo miingon ngadto kaniya, dili subay sa balaod alang kanamo sa pagpatay ni bisan kinsang tao. John chapter 18 verse 32. Aron ang pamnultiho ni Jesus matuman nga iyang gisulti nga nagpasabot sa unsa nga kamatayon siya kinahanglan mamatay. John chapter 18 verse 33. Unya si Pilato misulod ngadto sa wanan sa hukmanan pag-usab og mitawag ni Jesus og mingon ngadto kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? John chapter 18 verse 34. Si Jesus mitubag kaniya, nagasulti ka ba nining butangas sa imong kaugalingon o gisulti ba kini sa uban kanimo mahitungod kanako? John chapter 18 verse 55. Si Pilato mitubag, unsa ba ako ka Hudiyo? Ang imong kaugalingon nga nasod ug ang pangulong mga pari nagtugyan kanimo nganhi kanako, unsa ang imong nabuhat? John chapter 18 verse 36. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana, kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutanan nan ang akong mga sulugon makig-away aron ako gayud dili ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo, apan karon ang akong gingharian dili gikan dinhi. John chapter 18 verse 37. Busa si Pilato mingon ngadto kaniya, nan ikaw usa ka ba kahari? Si Jesus mitubag, ikaw nagaingon nga ako usa ka hari ngadto niini nga katuyuan. Ako gihipahimugso og tungod niini nga hinungdan mianhi ako sa kalibutan aron ako gayud magpamatol ngadto sa kamaturan. Ang matag usa nga iya sa kamaturan nagapaminaw sa akong tingog.
John chapter 18 verse 36. Si Pilato nagaingon ngadto kaniya, unsay kamaturan ug sa diha nga siya nakasulti nini, siya migawas pag-usab ngadto sa mga Hudiyo ug nagaingon ngadto kanila, ako walay nakaplagan din na diha kaniya nga bisan unsa nga mga sayop. John chapter 18 verse 39. Apan kamo adunay usa ka batasan nga ako kinahanglan